Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Pati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon nasab kini ang programa sa PBCM mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio Kinasingkasing ang magadapit kaninyo nga unta nin tungura na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga paglawas din may magamit nato kapuhunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung may mga bason man nga referensya nga gamit, kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O kami magapanghinaot, tanang mga kaigsunan nga sa inyong mga pagsuportar kanunayon nga walay bugto, ay mao man kini ang itulo ni Master kanato sa pagpadayag sa kamatuoran. O dili sab nato kalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga atong panagtigom no ang Disyembre 29 ang Marso 10 ug ang Agosto 19. O kumusta na lang sa tanang mga kaigsonan labi na dinhi dapit sa Tagulon Misamis Oriental ang Brother Jerry Edgila o sa PBCM compound tanan na sa nagakalalain karon nga mga dapit. Og dining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og may usab nga kautuhon kanatong tanan kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Usa-usab sa makigubad sa akong kaigsunan og ako na lang mga pagtimbaya sa tanang kaigsunan karon kutob sa nagpatalinghog nini mga orasa og ihatag usab kamo ngadto sa lain pa nga ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan sa gihapon kini ang inyong igsuon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos mayusa nga inyong makauban ining tungura. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dinhi sa RPN DXKO Teleregio 1368 ang dial sa inyong mga radyo alas 12 ngadto sa launang taknas kahaponon matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan. Og ang programa sa PBC nga mga langitong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kini mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City do na kita programa, dinhi sa Toledo City usab, sa Cebu do na kita programa, dinhi sa Surigao City ug dinhi sa Butuan City, dinhi usab sa Bayugan City ug dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon, dinis Valencia City, dinis Malaybalay City ug dinis Manolo Fortich, Bukidnon do na kita programa. Dinhi usab sa Iligan City ug dinhi usab sa Pagadian City ug dinhi sa Dipolog City ug dinhi usab sa Calamba, Misamis Occidental do na kita programa. Og dinhi sa Misamis Oriental mga kaigsunan mabati usab dinhi nining sibihan sa Diksaryo Radio Ultra 1188 AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Og dinhi usab sa Kaboses Power Radio 97.9 FM dinis Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi usab sa B Radio 105.5 by Kurat FM dinis Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Realbit Radio 104.9 FM dinhi sa Ingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo.
Dini sa inyong pagpatalingog, nining maong sibihan karon sa DXQ Teleradio, live usab kita sa Facebook mga kaigsunan, makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang atong mga pangumusta, rib atong kumustahon ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, sa United States of America, adunay gikan sa Alabama, adunay gikan sa Tennessee, adunay usab dinhi sa West Virginia ug dinhi sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, ni Charminia Hermias, ni Sister Deverlilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang amo dahil nga pagpasalamat, brother and sister, sa inyong ayuda sa paghatag sa ato ang para sa ato ang Palace Reconstruction. Daghang salamat o maraming salamat po sa inyong ibinigay through Ma'am Sheila Amuncio. Ato sa gikumusta ang nasa aniya sa Saudi Arabia, atong igsoon nga nagabatalingog Brother Chodley Gabaya Cartagena, atong igsoon nga nagasunod usab sa atong programa Engineer Brother Derwin Mangalos, o ni Brother Jirit Kila dinhi sa Taguluan o sa iyang pamilya, Taguluan Misamis Oriental nagasunod. Ug ato sab gitimaya rin ang atong igsoon nga niya sa Manila nga nagatanaw ka nato via Facebook, Sister Sabilin Dandasan Maksian. Kumusta sa imuhang kanimo ug sa imong pamilya? Kaya kung gusto magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Garon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dini karong tungura, mga mahal mong tigpaminaw, Brad Ronnie, Brad Cesar, ang atong pag-isgutan karon ang may tungod sa kahimtang diin ang pagpangalagad na atong gitudlo sa mga tao, sa mga nakasulat lamang sa Biblia, nabahin sa tulo kadagkong panahon nga pagpangalagad. Una, sa panahong Israel, si Hiuba ang ilang giwali. Sa kadang hugna naman nga panahon, mao ang atong Ginoong Hesus Kristo nga nagtukod og iglesia. O sa ikatulong hugna nga panahon, diri na sa pagpangalagad na sa Espiritu Santo nga gidumala sa atong magtutudlo o dinhi sa pagtulon ang PBCM. O kini mo ay nahimong kontrobersyal kay ang atong mga katbang tungod lagi kay wala man mahibaw nga sama sa sulod sa panimalay, dili man in town ang nanumbalay, ni ang silingan sa maong balay, mao'y musulti sa sulod sa panimalay. Kay ang musulti niya na ang gadumang tag-iya sa balay. Kay mo god siya'y tag-iya o siya'y labing nasayon. Sa samang pag-agi nga ang doktrina sa PBCM, nga niya nakita sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, dili laing tao o dili ang tag-iya sa panimalay o ang mga sakop sa panimalay. Sa kahimtang ang atong gipaila, ang atong magtutulo nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo, kining atong kontra nga si Mitzel Bendilio, nga nanuka dinhi sa Dipulog, may programa kaniadto sa DXDR Bradroni, Tinood. pero nakita nato nga milayas mibalhin sa daing sibihan sa RPN Bradroni, DX Kide. Dinigapon sa Dipulog Reverend, ang iyang programa alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabiyon matag adlawng Domingo. Ug niya ang atong programa dinhi sa DXDR Dipulog alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kapunon matag adlaw gyapon nga Domingo. Iyang gipaningil, Brad Cesar, Bradroni, nga ang puli ni Kristo, kay mabasa mas Biblia, iyang gipasabot nga si Kristo daw kuno ni puli. Si Kristo ba daw ni kayab adtong 1939, Disyembre 29, kay maway pagkatao sa among magtutudlo, mga mahalamong tigpaminaw, nga iyang gipaningil nga gusto niya nga nasayop mi kay ngano man nga ang puli daw kuno ni Kristo dili makatarunganon nga adto daw sa Disyembre 29 tuig 1939 kay
Mao may pagpakatao lugar pagbaton og lawas. Muning buot niyang ipasabot. Mao nga niining mga bahina iya kining gipaningil. Mayo siguro bradroning atong ipabati ang kininiang iyang gipangsulti bradrone pero doon na tayo na-record tungod kay doon na may dili maayong timpo bradrone medyo kanaas pero importante nga mabati nila o ato pud nga ipakita ang sistema sa pagkapamahayag po niya bradrone. Okay, Reb, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Seventh-day Adventist Church, sa iyahang pagkuraw sa atong doktrina sa iya laging walay pagtuo sa atong magtutudlo ang atong gipaila katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Di atong ipabati, mga mahangatig paminaw, ang tingog ni Mitchell Bendilio. Ang Espiritu Santo ipadala sa amahan. Dili makakita niya ang kalimutan. At mapakita yung dagat si Espiritu Santo pinari sa kapatid. Lawas lamang sa Espiritu Santo sa PBCM kaya nakaamol ka na. Diba? Kaya sa nito kasama na yung website. Basta. Apan ko makagikan na ako ang magdadasig ng mga Espiritu Santo mao ipadala sa mahal puli ka na ako. Siya magtudlo kaninyo sa tanan ng mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. May puli ang Espiritu Santo ni Cristo na mga mo ang sa kalibutan. Kung hindi ka na sa pagkayag ni Cristo, may puli ang Espiritu Santo. Pero kung sa may naitamos sa PBCM, doon kayo nagkaayong ni kayag si Cristo, abot ang Espiritu Santo nga ni Poli na tao kang Crescencia Dagot o kang Tomas Eugenio 1949 December. Kaya mapaday ito yung pagkayab ni Cristo. Ikaw anak sa Espiritu Santo Peke December 39 dahil si Cristo ni kayab sa langit. Kaya mga Biblia na magikan na gani ito wate ni Paglalakit matuto ni Cristo muabot ang Espiritu Santo poli na ako naot sa tampon doon na si Cristo niadto kang first century mga 30 puli ni kayab niya sa langit ano yan niabot ang Espiritu Santo ni Poli 1939 God's your own. Okay no? Bisag medyo kanaas mga mahalam mong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga matod pa niya, niabot na ikuno ang Espiritu Santo sa 1939 kay ang among magtutudlo nataw man sa Disyembre 29, 1939. Na diya pa di ay kuno mataw ang Espiritu Santo. Ingon di siya matod pa niya sa anak sa Espiritu Santong piki. Siya pag-sure, oy. Kay ang iyang gipasabot dinhi, namanggod dinhi nga katong gibasa na mo nga puli, namanggod na sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Atong basahan bradoni, ang pulong sa Dios bradoni, katong 14:25-26 nga mo iyang gihisgutan bradoni. Palihog pagbasa. Okay, Reb, natay Biblia ang pulong sa Dios, basahon tani kay mamo po gigamit ni Mitchell Bendilio sa iyang paningil og way pagtuo kay nga atong magtutudlo December 29, 1939 nagpakatao. Ingon din siya mao ba pud kanunang panahon nga mikayab si Kristo. Ya, atong basahon nga kapuli gini ang Espiritu Santo. Juan 14:25-26 ang pulong sa Dios nga Biblia. Kining mga butanga ginasulti kunang daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako pahayag sa atong Ginoong Kristo kini mga kaigsunan. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Usag dinhi lang ang atong pagbasa ri bilin ato lang gi-trace up. Ang yang gigamit nga Biblia nga mabasa gid nato nga ang Espiritu Santo matud pa ni Kristo kapuli kini niya. Busa, iya din gisabot, kay na may mabasa dinhi, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mo ang ipalasaman, puli ka na ako. Yang gipasabot nga mo, puli dayon. Mga mahal na mong tigpaminaw ang Espiritu Santo, kay kung mukayab siya, unyag mukayab, nagpasidaan si Kristo nga mo puli,
puli di ay dayon. Hinon, Instant ang iyang gusto, aura Oo. mismo, Reverend. hinon, iya man ang kagustuhan ba doon eh. Pero, may timanan, nga ang Biblia, mga mahal mong tigpaminaw, sa among pagpamatuod, kining nakasulat sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 25-26, sa Biblia nga, ang pulong sa Diyos, ang Espiritu Santo, giingon ni Kristo, puli niya. Usa kini kamatang sa pagpaluap ni Kristo kay kining paluap ni Kristo do naman goy tagna sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Pamati lang kay among isaysay. Lamang ang usa sa mga katarungan nga among ihatag ninyo. May mga na-record sa Biblia bahin sa Espiritu Santo. Apan ang mga na-record sa Biblia nga Espiritu Santo, sa dili pa moabot ang gitawag og puli ni Kristo, ang Espiritu Santo nga napadayag sumala sa Biblia, naa pero gisulti sa mga tinun-an ni Kristo, nga kadto mao ang gitawag og patinga. Spiritual being pa nga pagpadayag kanang wala pa ba'y pagbaton og lawas. Ug ang nagpabatuo dinhi si Apostol Pablo, unsay puriba Brad Cesar, nga katong nadawat nila nga Espiritu Santo, usa kato ka patinga, kanang patinga usa kana ka pasiuna. Tinuod ka na, Reverend. O ang prueba, ato ka na mabasa din ni sa nakasulat sa unang Korinto, kaduhang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 22. Ingon ini ang pahayag sa Biblia. Siya mao ang nagmarka kanamo, matod pa ni Apostol Pablo, o naghatag sa iyang espiritu, ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. O nakita nato kung may Espiritu Santo nga gipadeg sa Biblia, wala malimbungi o wala kana malilong sa mga ministro sa PBCM. Nga kining pagpadeg sa Espiritu Santo sa atong nabasa, sa gibasa ni Brad Cesar, ingon ni Apostol Pablo, siya ang naghatag kanamo og nagmarka daw og naghatag siyang espiritu, ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Ang term nga, the word nga patinga, pasiuna, parehas bas magpatahi kag karsones o sinina baka. Nga kung adunay bayrono niya na, nga 200 pesos, pananglitan lang, ang imong ipasiuna diha, 100 pesos, sa dihang mahuman nagtahi, sa wa pa matahi imong gihatagan nga pagsabot na ninyo sa manay ay nga 200 pesos man, mingon din ka, niya sa ko'y ipasiuna o patinga nga 100 pesos. So pagkatahi na paglukat na nimo niadto, kay gitastaran ka o gitagalan kag adlaw, pag adto nimo di ang imong ihatag na lang, usa ka gatos, kay nakauna naman ka o usa ka gatos pesos. Sa ato pa, 200 pesos na dayon pagbayad, paghatag na nimo usa ka gatos. Ang pag-ingon usab sa Biblia nga patinga ang Espiritu Santo, kay dunay mosunod ni anang sistema. Atong sayron nga ang gipasabot ba sa ikaduhang Korinto 1:22, sa nabasa ni Brad Cesar, Brad Ronnie, Espiritu man lang ang nakasulat. May mga tao nga diduso, para pagwagtang sa diduso, ini bang gibasa nga giingon natong Espiritu Santo unya nabasa Espiritu. Sa ubang hubad sa Biblia gitin-aw ba yun nga kini Espiritu Santo ang gipasabot nga patinga? Kining hubad sa Biblia, Reverend, nga ang pulong sa Dios gitin-aw gyud nga kining Espiritu Santo nga gipahayag ni Pablo nga nadawat nila ingog patinga o ang Espiritu ingog patinga, gitin-aw gyud nga Espiritu Santo kini. Na ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi lang gyapon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 1 versikulo 22, ingon ini ang atong mabasa. Gimarkahan niya kita ingon nga iya pinagi sa pagpapuyo niya sa Espiritu Santo diha sa atong kasing-kasing. So diha lang atong pagbasa matinaw nga katong diyang giexplikar ni Pablo Rivera nga espiritu nga nadawat nila ingog batinga, gitin-aw sa maong Biblia ang pulong sa Dios kadto gyoy patinga nga nadawat nila mao ang Espiritu Santo. Busa pag-ingon og patinga pasiuna kay dunay mosunod niya na. Ang labing mo patin-aw, mga kaigsunan, ang atong Ginoong Kristo, mga mahal mong tigpaminam.
Hay ang puriba nga adunay pagpatinaw sa atong Ginoong Kristo para sa kasumpay sa Espiritu Santo nga patinga kay katong sumpay nganong gingog patinga kay may palabuton, Brad Cesar. Gipiho ba sa atong Ginoong Kristo? Oo, gipiho gayud. Sumala dinhi sa tagna sa Biblia sa Ecclesiastes, Sa Mateo, sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Ingon nini ang atong makitang pahayag sa Biblia. Og bisan kinsa nga magasulti batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo, dili kayud siya pasayloon bisan ining panahona karon o ngadtong kapanahonan nga paalaboton. busa Brad Cesar, klaro kaayo sa pangutana ngano man nga dunay patinga. Busa kay patinga pasiuna kay si Kristo mo'y atong gikuhaan. Kay pag maghisgot tagna, walay Hesus Kristo, mga malamong tigpaminaw. Pero ang gipasabot nato nga tagna sa pagsugilon ni Kristo, kay si Kristo, mabasa man sa basahon sa bagong tugon. Mao nga ang Biblia nagpatinaw. Ay, doon naman tayo mga ipakita ng porma sa katarungan o sa explikar na atong palutaw karon. Busa kana ang atong gitawag og tutukan. Nagingon ang gibasa ni Brad Cesar nga bisan kinsa daw magsultig batok sa anak sa tao, ang anak sa tao si Kristo, mapasaylo ka. Ay ingon ra pod ang taga Commander Lahi nga programa nga hilasan ra ba kuno ni sila sa mga taong magwali nga wa kuno magkadimao. Kay ang ila man nga si Kristo o ang Espiritu Santo maura mabitaw nga tubay-tubay ba sa argumento ang makasala o magpasipala kang Kristo nga anak sa tao mapasaylo. Pagka magpasipala sa Espiritu Santo dili ka pasayloon. Na ano mang maura man si Kristo o ang Espiritu Santo nga magkalahi man ang pasipala, di kung maura ang Espiritu Santo, anong ingnon pa man ni Kristo magpasipala ka sa Espiritu Santo nga siyara man na, unya, kay siyara man ka, anong di man ka pasayloon sa Espiritu Santo, unya, siya nga anak sa tao, mapasaylo ka. Pero ang punto nga atong gipakita, nga dili ka pasayloon ining panahon na karon, akto. Gingon ni Kristo sa kabahin sa Espiritu Santo, o ni adtong kapanahonan nga paalabuton. May palabuton nga kapanahonan sa Espiritu Santo kasumpay sa gingon ni Apostol nga si Pablo nga kadtong ilang nadawat nga Espiritu Santo pati nga. Mao nga sa pagkutlo-kutlo ni Mitchell Bendilio, Brad Rune, Brad Cesar, na may iyang basahon nato nga nakakuha sa pagkatao sa itong magtutulo, pumantaon nato na ilimod busa gani nakasulat sa basahon. Pero kung gikalibga niya nga gusto man gud niya nga diha si Kristo moabot dayon puli nasaypan niya tud kay kana usa ka pagpaluap kana sa tagna ni Kristo. Pero mokuha sa kita og mga pasikaranan nga si Kristo mo atong kuha og example nga sa pagpakatao ni Kristo, sa paglutaw na ni Kristo, may timan-an nga wala pa matao si Kristo, diha na siya. Pero ang tawag niya na, gitawag nag-espiritu pa nga kahimtang. Sa English pa, spiritual being. Hain ang priba sa gipakita sa Biblia nga sa pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa gisugilo ni Apostol Pablo Brad Cesar. Anya din ni Reverend na tumabasa sa Galacia. Ang pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gipakita sa Biblia nga kana sa tukmang panahon. Sumala din ni sa Galacia kapitulo 4, bersikulo 4, ingon ini nga atong mabasa. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natao o babae, natao ilalom sa kasuguan. Busa, ang pag-abot sa atong Ginoong Kristo sa tukma nga panahon, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon timan anta mga kahigalaan, mga kaigsunan, nga mao ni ang sampol pod. Nga mao'y modala pagpasabot diha sa kang master kay
ang tinuod naa na ang Espiritu Santo. Pero kung anong dunay 1939, Disyembre 29 pagpakatao, sa katuman na sa epekto na sa mong tagna nga dili madawat sa uban nga wala mamati. Pero katong mga nidawat nagwali na kay nakadawat og nakasabot. Pag-ingog, pag-abot na sa tukma nga panon ang Dios mipadala, may Dios nga mipadala sa iyang anak nga natawo sa babae nga ang gipakatawan si Maria. Pero kung tukma nga panahon, mo nang mataw, sa dili pa mo abot ang tukma, wala pa'y Kristo nga mataw. Pero sa Biblia, bradron, diin baday ang Kristo sa wala pa ang tukma nga panahon nga ipadala siya para mataw pinagi kang Birhen Maria. Ang tubag niya na, Reverend, nga ang atong Ginoong Kristo kauban ni sa Dios sa sinugdan. Basahon ako, nya kini sa gitawag nig pulong, pulong sa Dios, nya kauban sa Dios, nya kini pod ang pulong Dios pod ni. Nya nagpakatao ni siya. Niya sa Juan kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 2, kama 14 ang akong pagbasa mga kaigalag mga kaigsunan yung paminawan. Sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Sa to pa, bradron, katong pulong sa Dios, mo ni siya ang gitawag pud og Dios, pero kauban ning pulong sa Dios. Unya, unsay nahimong resulta sa pulong sa Dios nga kauban sa Dios ug kini pong pulong sa Dios, Dios pud ni. Nahimo ni siyang tao, Reverend, niya sa bersikulo 14 sa kapitulo 1 gyapon sa Juan ako basahon, gingon. Ug ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ug ang among nakita nga iyang og among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Busa matin-aw nga katong giingon di ni Apostol Pablo nga sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ipadala na ang Dios sa iyang anak nga nataw pinagig babae, mo tong tukma nga panahon ug ang pulong nahimong tao. Kaysa question nato sa wala pa di siya mahimugso nga mapadala sa amahan nga mataw pinagi kang Birhen Maria, nakita nato nga kauban di siya sa Dios sa sinugdan. O di na ana ang atong Ginoong Kristo, dili kay katong sistema niyang pagpakatao maulang katoy pag-ila nato nga naa na ang Kristo, pero diha na siya sa wala pa magpakatao, mo ni gitawag sa English nga spiritual being o espiritu pa nga kahimtang wala pa magbaton og tawhanon nga lawas. O gawas nga diha na ang atong Ginoong Kristo kauban sa amahan, maoy dugang priba nga among ikapatin-aw kaninyo nga diha na usab pa siya sa panahon pa sa mga propeta, siya usa nga nagapanudlo kung unsa iyang itudlo diya sa mga propeta. Sumala pa sa pagsugilo ni apostol nga si Pedro. Unsay priba ni Brad Cesar sumala sa Biblia. Oo, aniya dinhi. Babasa nato sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11 nga sa wala pa mataw ang atong Ginoong Kristo, diha na siya apan spiritual being pa lamang siya o espiritu pa, wa pa magpakatao. Ani atong basahon Reverend ang nakasulat sa akong gisitar ang una Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11 giingon. Ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo, kini sila nangita og nagpakisusi may tungod nining maong kaluwasan. Ilang gisusi kinsang tawhana o unsang panahona ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mudason niini. Sa ato pa sa nabasa, mga kaigsunan, mga tigpaminaw, nining tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabi, klaro, nga ang mga propeta daw, nga nagtagna, mahitungod sa grasya nga igatag sa Dios, sila daw nagpakisusi may tudining maong kalawasan. Ilang gisusi, kinsang tawhana o unsang panahona, ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diya kanila sa ilang pagtagna. Ang mga propeta kung magtagna, diya na si Kristo, nagsugilo na kanila sa ilang mga pagtagna.
Pero ang Kristo nga nagpakatao, dili katong lawas nga tawhanon nga mo'y nagtudlo na kanila kundi Espiritu ni Kristo. Pero ang pangutana, Brad Ronnie, kinsa ang usa sa mga propita nga giingon ni Apostol Pedro nga diya na ang Espiritu ni Kristo kung sila magsusi, ang magpasabot kanila, usa na si Kristo nga sa kaimtang Espiritu ni Kristo ang nagtudlo na kanila. Usa sa propeta Reverend nga nagapahayag niini nga sa kapanahonan mao ni siya ang nagsulti sa kabahin sa Espiritu ni Kristo, mao si propeta Isaias. Niya ato basahon kini sa Isaias kapitulo 57 bersikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. Kay kini mao ang giingon sa hataas og sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan. Kansangalan mao ang balaan. Busa niya ng punto ha, Brad Ronnie, matod pa ni Isaias. At doon pa niya nga kini mao ang giingon sa hataas. Oo, Doon pag- hataas nga iyang gibensyon. Pag ingon ni Isaias, kay kini mao ang giingon sa hataas, may hataas nga nag-ingon na kanya. O Kung gingon din, og sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan. Nga ang ngalan niini mao ang balaan. di ba duha ang gimensyon ni Isaias, kini mao ang giingon sa hataas o sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan kan sa ngalan maong balaan. So ang atong buhaton susiyon nato, kinsa kining giingon ni Isaias nga mo ning giingon sa taas, sa dili pa nato susiyon, ug kinsa tong usapod nga gitawag og halangdon kan sa ngalan maong balaan. Brad Cesar, kinsa kining hatas nga giingon ni propeta Isaias? O gitinaw kana dinhi gapon sa Biblia Reverend, gitug-an gapon kung kinsa kanang gitawag og hataas. Sumala sa Salmo sa iyang kapitulo 47 bersikulo 2, ingon nining ato makita. Kay si Jehova ang hataas uyamot, makalilisang uyamot. Siya maoy usa ka dakong hari sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Kung mao gitinaw Reverend, nga kinsa day kadang hataas uyamot, walay lain maong atong Ginoong Jehova sumala sa pagpakita sa Biblia. O di sa gisugilo ni Apostol Pedro nga nagsusi ang mga propita, nagpakisusi sila kung unsang kaluwasan. Kung magsusi sila sa mga tagna, ilang gisusi, ang gipasabot nga naa na ang Espiritu ni Kristo magtugan sa ilang pagsusi. Pero sa gisusi nato, ingon si Isaias kay kini maong giingon sa taas. Sa gibasa ni Brad Cesar, matinaw ang atas mo siyuba, og sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan kan sang ngalan maong balan. Kinsa katong usa, Brad Ronnie? Wala lain mao kana nga atong Ginoong Kristo mo na siya ang gitawag og balaan sa pagpahayag ni propeta Isaias. Ang priba Reverend pagabasahon ko din ni sa nakasulat sa Biblia sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 35, ingon ini ang atong mabasa sa pagpriba nga kanang usa nga halangdon nga gitawag balaan si Kristo kini niya. Ang manulunda mitubag kaniya, pagakonsaran ikaw sa Espiritu Santo ug pagalandungan ikaw sa gahom sa halabing o sa labing halangdon. Tungod niini ang bata nga matao, mamuno si Kristo, paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. O di na klaro, nang gipasabot nga hataas, mao si Jehova og ang usa nga balaan, nga usa, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, kaysa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, gipakita na daan gani nga sa pagsulti niya sa Henesis 1:26, kauban na sa amahan ang atong Ginoong Kristo ug ang atong mabasa pagyod, kauban na ang Espiritu Santo tungod kay sa pagbuhat sa tao adunay kasulti ug kana gigamit ang plural. Unsay puriba, Brad Cesar, sa Henesis palug pagbasa sa kapitulo 1 bersikulo 26? O, gaingon ka natin sa imong gisita Reverend ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Og miingon ang Dios, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Munang atong nabasa nga
sa gisgutan kung kauban man ang atong Ginoong Kristo sa wa pa mga tao, espiritu pagkaimtang, naa na siya kauban sa Dios. Og naa na po siya pagpakigsulti sa mga propita nga gitudlo na. Dugang payag nga ang gibasa ni Brad Cesar nga buhaton nato, plural, buhaton nato ang tao may kauban. Kay kung siya ra usa, di man ingnon nga buhaton nato, buhaton nako, dili nato. Pero unsay priba, Brad Ronnie, nga kining Hinesis 1:26 sa ubang hubad sa Biblia alang sa ikapagpatinaw nato sa mga nagpatalingog nga naa na diya ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Niyatay Biblia gitawag Amplified Bible Reverend atong pribahan nga kanang gilangkuban sa nato nga matod pabuhaton nato ang tao mao na kana ang gilangkuban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Niya basahon ako Amplified Bible Genesis chapter 1 verse 26 gingon. God said, "Let us, the Father, the Son, and the Holy Spirit make mankind in our image." Busa matinaw kining anak o ang Espiritu Santo kauban na kini sila sa Dios sa sinugdan unya kauban pud nini sa Dios sa paghimo sa tao gilangkuban niya nang gingon buhaton nato ang Amahan mo ana mo naghimo ang Anak ug ang Espiritu Santo. O di nakita nato nga naa na ang atong Ginoong Kristo. Lawas ba to nga pagpakatao diha kang Maria? Wala pa. Sa pagbuhat pa lang sa tao, wa pas Maria ana. Kaya ang unang gibuhat nga tao si Adan o si Eva. Pero naa na ka ng tulo. Muna'y priba, nga katong mga wanis, katong ubang relihiyon nga o pundok nga hilasan kuno sila sa mga magwali nga nangatiguang na kuno sa pagwali pero wa kasabot nga kanang Espiritu Santo kanang Hesukristo kanang siyuba o sara kuno na nasaypan nila kay nganong naaman pag-ingon di buhaton nato pila man day nang nato siya ra di ay No. unya dugang payag bisan si propita Zacarias si Hiuba nag-ingon nga nagid siya kauban unsay priba Brad Cesar nga bisan si propita Zacarias nagpamatod nga aduna gyud siya kauban. Oo, dinhi sa mabasa nato sa Zacarias sa iyahang kapitulo 13 bersikulo 7. Pero ang uban ini nga mga magwawali mingon dayon nga usara. Si Kristo ra daw kuno. Giingon kana dinhi ambot ka og nabasa baka po din nila. Basig wala pod. Giingon dinhi sa akong gisitar ang Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 nagingon. Pagmata na o espada, batok sa akong magbalantay sa karniro, o batok sa tao nga akong kauban. Nagaingon si Hiuba, kaklaro ani nga si Hiuba dunay kauban, gingon din sa mga panon, sa mari ang magbalantay, o ang mga karniro magakatibulaag. So klaro kayo rin nga di ay ang atong Ginoong Hiuba, doon na siya'y kauban. Nagiingog tao. Oo, nga tao nga pagasamaran kini o usak kini ka magbalantay sa kaniro. Sumala sa ito nabasa sa Biblia. Nga no mang moingon magmaura nga na may kauban nga tao nga magbalantay nga samaran na. Sabtan ninyo. Nakaron. Sa gitawag og Biblia nga the Living Bible or the book nga Biblia, Tyndale Translation, giingon na, a weak sword against my shepherd, the man who is my associate and equal. Pagmata na isbada batok sa akong magbalantay, batok sa karnir, batok sa tao nga akong kauban, the man who is my associate and equal. Iya daw ng kapariho. Associate daw niya, kauban. O niya mingon tag walay kauban. Busa, pag abot na kay tagna man moning among gipuriba, nga niya na si Kristo, anang tagna sa Zacarias, sa kauban sa Amahan, mo ng Espiritu pa ang kahimtang. Pagpakatao na ni Kristo, busa diya na nakabaton og lawas. Timan na nato, nga kining eksampula, mo dala natong pahayag, nga ang Espiritu Santo diya na. Pero giingon ni Kristo nga adunay puli niya, pagpuli, mooning paalabuton karon nga kapanahonan nga sadyang niabot na
among giwali ang katumanan diha kang master na ato sang susihon. Kini bang magbalantay nga gitagna sa Zacarias 3:17 Roni nga samaran ang kauban giingon ni Jehova nga tao nga akong kauban nga magbalantay sa kaniro samaran. Si Kristo ba ang katumanan sa magbalantay nga kaniro nga siya ba ang maong magbalantay sa kaniro nga pagasamaran? Siya gyud Reverend kay kanang tagna sa Zacarias 3:17 gi-recall og isaysay kana ni Kristo. Niya atong mabasa kini sa pahayag ni Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 ngadto 31. Ingon ini, og sa nakaawit sila usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo, unya si Jesus mingon kanila, karong gabi una kamong tanan manag panibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon kutlo na siya sa mga nahisulat. Pagasamaran ko ang magbalantay ug magakatibulaag ang mga karniro sa panon. O di gisayt niya ang Zacarias 3:17 nga dunay karnero nga nabasa o niya kanang magbantay sa karnero samaran, kanang magbalantay sa karnero giingon niyo ba tao na kanang tawhana na ako ng kauban. Pero si Kristo ba pod mismo nagingon nga siya pod ang magbalantay bretron eh. Oo, mismo sa atong sa atong Ginoong Jesucristo Reverend gisaysay niya nga siya gyud mao ang magbalantay sa mga karniro. Niya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 11 ang akong pagabasahon nga prueba Reverend, matud pa dinhi. Ako, matud pa ni Kristo, mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay sa mga karniro magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpagamatay alang sa mga karniro. O di pag-abot na sa katumanan nga natao na siya na si Kristo ang gisamaran nga tao nga giingon niyo ba nga akong kauban. Pero ni atong wala pa magpakatao ang atong Ginoong Hesukristo mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan, espiritu pa siyang kahimtang. Gani sa pagtagna niya adunay titulo niya sa tagna sa pagsugilo ni propeta Isaias nga ang titulo niya gitawag siya bato sa pamag-ang, pero walay mabasa nga Hesukristo sa mong tagna. Pero magbaton siya sa titulo nga bato sa pamagang. Hay nang tagna sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Cesar, sumala nga paggadadon niya sa pagpakatao sa gisugilo ni Isaias. Palihog pagbasa sa mabasa sa Isaias. Mm. Okay ni ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo sa wa pa siya magbaton og lawas. Basahon ko ang Isaias kapitulo 9, Kapitulo 28, kapitulo 28, versikulo 16. versikulo 16. Okay. Ingon ini ang atong makitang pahayag sa Biblia. Okay, nagisgot man ta, Brad Cesar, og titulo sa atong Ginoong Hesukristo. O giingon din niyo, busa mao kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon gibutang ko dito sa Sion. Aduna gani gibutang si Jehova dito sa Sion, no? Alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. O sa tagna pa lang mga mahal namong tigpaminaw, dili man abilidad sa Biblia, Brad Ronnie, nga kung magtagna, Ibutang ang ngalan. o niya si Jehova nagingon nga doon na siya daw gibutang dito sa Sion. Lain ang gibutang o lain ang nagbutang. Ang nagbutang si Jehova, ang gibutang dito sa Sion, bato sa pamag-ang. Pero sa tagna palangdaan, may mga pasiuna na nga kadtong mutuo dili magadali. Buti pa sabot nga dili magpahinayak. Ato raning masusingan nung pataban ng daan nga kadtong mutuo dili magadali sa batos pamag-ang. Pero sa Sion nato, Berdoni, kining bato sa pamag-ang kay gitagna man ni nga adunay titulo. Kinibang bato sa pamag-ang, mao ba ni ang magpakatao, Berdoni? Mao gid na Reverend, o gitagna pod gyapon ni nga magpakataon ni, pero timan-an nga di gyapon mabasa ang ngalan sa katumanan tungod kay sa Biblia, Reverend, kung magtagna di mo lagi butang ang ngalan. Niya basahon ako sa Biblia sa English King James Version sa Isaiah chapter 9 verse 6, mga mahal nga tigpaminaw, ingon ini ang atong mabasa sa balaang kasulatan. For unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful,
Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa pagtagna, nagisgot ribirin nga dunay batla kanang giyon, for unto us a child is born, for unto us a son is given. Oh, klaro kayo, kay alang kanato ang usa ka bata matao alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Di dunay gihatag ang anak nga lalaki ug ang naghatag lahi. Muning tagna sa pagpakatao lugar sa mga bata nga sa katumanan niya na mudalag titulo bato sa pamag-ang. Unya kay batuman sa pamag-ang pag-abot na sa katumanan ang tag-iya o ang sakop sa katumanan mo'y nagsulti o nagtugan niya na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man ang bato sa pamag-ang Brad Cesar sa pagsugilo na sa usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. O gitugaan gyapon sa Biblia. Gitugaan kini ni Apostol Pablo subala sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20. Giingon ka na dinhi sa Biblia. Atong pagabasahon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa sa pagtug-an ni Apostol Pablo nga si Kristo mao ang bato sa pamag-ang, wala diha sa Isaias 28:16. O, di nasabtan na nila nga si Kristo na. Nga naman, usa kini ka presidents nga kung dunaon niya among ibungat nga tagna sa Espiritu Santo nga magpakatao, di na lisod ninyo mingon, asa may ngalan yan na, nga mabasa nga ngalan sa inyong magtutudlo. Kay kung mao ka na, di paghawid sa mga tinun-an ni Kristo nga siya ang batos pamag-ang gikotlo sa Isaias 28:16. Now, pununta dito Hesus Kristo. Sa kung saan natuglili sa atong mga mata, walay Hesus Kristo diya nga mabasa. Pero sa tagna, aduna na ipasidaan nga kadtong mutuo dili magadali. Buti pasabot nga sila pagasulti dili ka magpahinayat. Nga naman, kay aduna pay puli nining bataa nga gitagna gyapon. Pero unsay priba nga ang katumba sa gingog dili ka magadali bredone para kini sa pagpasidaan sa 28:16 nga adunay kasunod pa sa bata nga matao moto ang atong Ginoong Kristo nga sa 4:4 sa Galacia nga pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala na siyang anak nga mo si Kristo nga natao pinagi sa babae nga mao si Birhen Maria nga katong sa Juan 1:1 ug 2 kama 14 kag isugilo nimo nga diya na siya kauban sa amahan, kauban sa Dios, pero niabot nga katong kauban sa Dios nga pulong, katong pulong Dios puto ug ang pulong nahimo ng tao o nagpakatao. Unya unsay puriba nga kini adunay pagpasidaan dugang paig sa Biblia para sa palabuton sa Espiritu Santo. Ani ari basahon ako kini nakasulat sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 8. Ingon ini ang atong mabasa. Dili ka dalion sa pagpanlimbasog. Tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan niya na. Busa ang pasidaan sa Tagnas 28:16 Sa Isaias, may tungod sa batos pamagang kadtong muto dili magadali buti pasabot dili pahinayak kay nganog og magpahinayak ka og magdali-dali ka gipahayag sa Biblia nga ang madali-dalion sa dili ka magmadali-dalion sa pagpanlimbasog kay gisgutan dili ka unya mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan niya na. busa doon na pa day katapusan nga atong buhaton nga kung magdali ka, nga diha lang gid ka ni Kristo, di ka na mahibalo. Tinuon sa katapusan niya na, kay taman karaman niya na. Di nila mahibaloan nga duna di ay kapuli ang atong Ginoong Jesucristo nga mao kanang Espiritu Santo. Nahain ang tagna sa Espiritu Santo nga kapuli, nga dili sila magpahinayat sa pagdali-dali diha sa bato sa pamag-ang, kay doon na pa day puli sa bato sa pamag-ang Brad Ronnie. Nga sa tagna pa, bata nga magpakatao, pero doon na pa day puli, hain gini. Anya ang tagna, Reverend, nakasulat kini sa Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 15, or English King James Version of kabasahon, Ecclesiastes chapter 4, verse 15, gingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa ato pa nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata.
Tungani ha, second child, ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Oh, pag-ingon mga mahal na mong tigpaminaw, mga kigsonan, ato ragong hinahinayon, second child that shall stand up in his stead. Adunay ikaduhang bata. Nga mupuli sa iyang dapit. Maghisgot bagog ikaduhang bata, second o walay first. Di magkita makakwintag diretsog second rib, o kita magsugod sa first. Busa katong first nga magpakatao motong sa Noy Bisayas Sa Isayas. sa Isayas nga magdalag titulo sa 28:16 sa Isayas nga bato sa pamagang. Unya gawas nga dunay bata nga matao nga katong bata di po magpabiling bata brado ni. Ida ko po to. Mudako po to. So ang second child that shall stand up in his stead nga aduna pa ikaduhang bata nga mopuli siyang dapit, mudako po to. Mao nga sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, mga mahal mong tigpaminaw kay katong tagnaa, wala pa man mo abot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, mo katoy pagpaluap. Kung ang first child nga natao si Kristo, ang second child doon na pa day, mupuli siyang dapit, pagtugaan ni Kristo, gusto lang ni Bindilyo nga instant ba, diha mo abot din, kaya wa may kalibutan. Morning, sa Juan 14:25-26, nining Biblia nga gitawag og ang pulong sa Dios. Basahon ko sa 25-26 sa kapitulo 14 gingon. Kining mga butanga, gisulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga maong Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man, puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang, og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Sa mga gisulti gani ni Kristo, ang Espiritu Santo mo pahinumdom sa gisulti ni Kristo, maong pag-abot na sa katumanan, pagkatao na nga puli ang Espiritu Santo, muning among gipadayag sa pagkatao na ni Master nga katumanan sa Espiritu Santo, 1939, Disyembre 29 sa pagkatao, pero sa pagkatao, wala diya dayon pa ang pagwali. Kay bata pa man yan ang tungura, pagkabaton na, sa takdo nga panahon, oras na, nakabaton nag mga membro, mao na kini ang pagwali. Ug ang pagwali, gipasikat sa mga tagna nga nakasulat sa Biblia, dili kay panalagma. Kay kung moingon tag panalagma ni, di kung dili di ni mao, di na ay mao brother ni. Kung dili ni husto, di na husto. Tinood. Kung ang gitawag og second child nga natuman sa mga tutulo kay ang first si Kristo, kinsa man dayang first, kinsa man dayang second. Di kung di ni mao, ang oposisyon nato og moupos ta kay nata sa pagka-oposisyon, adi magtudlo tag kinsa ng ikaduhang bata, kinsa day ng unang bata. Pero sigon sa gipayag ni Kristo, wala ing mapuli niya, mao ang Espiritu Santo sa ato nang nabasa sa Biblia. Mauna nga ang tagna sa pagkatao sa Espiritu Santo, gipaluap kini ni Kristo, mao kini ang epekto sa tagna sa pagkatuman na sa Disyembre 29 tuig 1939. Kung unsa pa ang dugang kalig-onan brother ni nganong ang Espiritu Santo dunay gipasabot ni Kristo nga puli. Tungod. Dili ba brother ni Brad Cesar ang kadaghanan nga mga giwali sa mga tao wali man nga Hesukristo. Nagtuot nga si Kristo Dios pero ang dili nila madawat ngano daw nagwali ta isaliot-ot man nato ning Espiritu Santo. Na di man pwede nga moingon og gisaliot-ot nato samtang ang Biblia naa. Na ay Kung gipahayag. ang termino niya na gisaliot-ot, ang Dios na nagsaliot-ot na kay gibasa man nato nga dunay puli. Pero nganong ang katarungan nga bala ang rason doon nganong ado na may puli pa ang Kristo nga ang puli Espiritu Santo. Mo ni ang balaang rason, Reverend, nga angay masayran gyud sa tanan. Tungod kay kinigong pagwali sa ngalan ni Kristo, gitawag mayong balita sa pagwali nga sa ngalan ni Kristo. Din gi ilugan sa daghang mga pagtulunan, gisplikar ng daan sa tinuod nga tinud-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo nga dili ni
magpadayon o dili pa ni mawang kahimpitan o kini mawala. Kay buti pa sabot mawala dili magpanin kay doon na pay puli. Tinuod ka na. O niya, basahon ako ang pre Reverend niya, mantay Biblia nga hiligay nun, Biblia ang Katoliko nga hiligay nun, doon Nagit tambayungan. sa mga protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Ani ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10, ingon ini ang atong mabasa. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Kung sa timan anta sa gibasa ni Brad Ronnie, no, mga mahal lamong tigpaminaw, makigsonan nga, katudang pagwali sang pulong sang Dios o pulong sa Dios nga giwali nila, nga ginbugay, gihatag, hindi pa daw to hingpit, dili pa hingpit, kay mawala pa to. Kung moabot na ang hingpit, sa ato pa, ang hingpit, mao'y maghatag og dugukan, nga pulihan tong pagwali nila sa pulong sa Diyos kaya di pa to hingpit nga naa kanila nahatag. Unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios, Brad Ronnie, nga gipasabot ni Apostol Pablo dili nato ngadtos ubang relihiyon ipangutana kay di man sila nagsulti niya na si Apostol Pablo. Kung si Apostol Pablo nagsulti, siya mo pahayag niya na, Brad Ronnie. Okay, atong patubagon ang apostol ni Kristo nga si apostol nga si Pablo kung saan ning pulong sang Dios nga ilang giwali matud pa na dili hingpit. Nias Roma kapitulo 10 bersikulo 17 Reverend sa maura gyapong Biblia ang Katoliko nga hiligaynon ako basahon. Matod pa din ni gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning explicar ni Pablo dili hingpit ug mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Kumusta man mga kaigsuonan, mga mahal lamong tigpaminaw katong mga nasulod na sa PBCM, nasayop ba ta nga ang wali nga Kristo? Nga gingog pulong sa Diyos mawala pa kay pulihan. Nakisam na puli ni Kristo. Di ba ang mupuli niya Espiritu Santo? Di mo do kung mawala ang pulong sa Diyos nga giwali nila, nga gihubad nga wali na may tud kang Kristo kay dili pa tumaong kahingpitan. Mulugar nga ang puli ni Kristo mo ti iwali. Pero kung ipugos yun, dili brad oy, unsaon naman lang na ito, siyo ba nga gi-individual ninyo? Individual lagi, panahon sa amahan nga pagpangalangad, Israel, mo si Hiuba. Ikaduang panahon, si Hesus Kristo, nga nagtukod og iglesia. Dabi kay mawala man tong wali nga Kristo, unay katarungan nga matubang tagwali sa Espiritu Santo. Pero pabalikon ninyo, nga ang wali gyud Hiuba nga pagtudlo, ang propeta Jeremias nagtug-an na. Si Hiuba mismo dito kang Jeremias nagpasabot na dito sa Israel, nga dili magpadayon ang pagtudlo sa ngalan nga hihiwa, unsay priba Brad Cesar. Oo. Dili kay nagbutbuotan ni Reverend, pero di lang sila mutuo lugar sa katumanan sa Espiritu Santo. Bisan gani ang pagwali kang Yuba, kani sa unang panahon, giwala man gani. Gisulti ng daan. Oo, gisulti na daan. Sumala sa mabasa nato sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31, ikama lang nato sa bersikulo 34 ang pagdaginot sa panahon. Sa 34, lagta mo siguro, Brad Cesar, sa kapitulo 31. Ingon din eh. Aniya karon ang mga adlaw maabot ag ingon si Jehova. Si Jehova mismo nini mo ay nagsulti nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon. Unsa man ning tugon na? Uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Giingon din sa 34 matud pa ni Jehova. Mao kini ang tugon niya ngadto sa Israel. Giingon niya, og sila dili na gayud magatudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sayang isig ka tawo og ang tagsa-tagsa ka tawo sayang igsuon sa pagingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan mga na nagpakailanak kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayud hinunduman ko ang ilang mga sala. Daan na dahil gitugon nga di na. ang pagtudlo sa kanyuba pero sa una gitudlo bayan na pero niabot ang panahon nga gitugon na pod ang Israelinon nga dili na itudlo ang ngalan ni Jehova. Sumala sa ato nabasa sa Biblia. Gitugon na, gisultihan na sila pero dili sila may modala sa dili pagtudlo, mga mahal mong tigpaminaw. Natuman ka na. Kay kung ang pagwali nga Kristo, mo ni punto dili magpadin pulihan to atong gisusi nga ang wali ba nga Jehova dili busa makatarungan nun nga ang puli ni Kristo Espiritu Santo man di modo pag-abot sa panahon
may mga taong mudala sa wali nga Espiritu Santo nga gitagna, Brad Ronnie. Aduna Reverendo, og mabasa kini nato sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Usa kini katagna. O kay nagisgot man tagtagna, di kay mabasa ang ngalan sa mga katumanan. Ang tagiya lang sa katumanan mo claim niini. Di basahan ko sa ako ni conclusion kinsa katumanan nga inyong gipatalinghugan. O kanila gipadaya gadili sa ilang kagulingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Akong conclusion kinsa katumanan sa mga tao niini mga mahal nga tigpaminaw. Walay lain ang mga ministro sa pagtulundan sa BBC. Kami rin may nagbalita sa balita pinagi sa Espiritu Santo. Busa, gipasabot na mo mga malamong tigpaminaw nga ang Espiritu Santo sama kang Kristo nga naa na kaniadto, pero individual nga doon na may tagna. Pag-abot na sa panahon, muning epekto na sa tagna nga natao sa Disyembre 29 tuig 1939, pero nagsugod ang among mga pagwali, dili po niya na. Miabot ang panahon nga naka-establish sa remaster sa pagtulon ang PBC, diya na ang among mga pagpamatod og pagwali, kana ang matinaw. Og hinaot mga mahalamong tigpaminaw nga nasabtan ninyo ang mga kamaturan og nasaypan lamang ni Bindilyo ang yang mga pagpanumbot, igo-igo rapod sa iyang pagkasabadista. Busa, miabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas, di inyo sinyo, kini ang inyong alagad, Ebanghilista, Reverend Charlie, inyong sa ngalan sa kaubang Ebanghilista o Ministro. O kinusab si Brother Cesar Patio. Kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon, sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.